Ay, mga bay, kaning we're going back to Cebu City. We're going back to Cebu City and busy pa ni akong manuruyay diri kuan ay. Manuruyay tambal ni og kaning lana. To na ni lockdown na sa bayong. Yat, Maring, salamat kay Maring ha. Tas akong luyo akong Maring. Oh. Salamat, Label Vlog. Oy, thank you ka, Bert. Ayins Diary, Oh, salamat. Bibi Bear, thank you sa inyong mga grasya inyong gipanghatag. Oh, wala ka kay nawa naguna naman Wa to. naman siguro nabilin daw. Mamas anay. Wa namin. Maring, thank you. Kuya Joy! Lakaw na to? Nadia. Kuya Joy, lakaw na me! Salamat kayo! Di pa ka mula Korea. Ikarga rin ilang kuan ba ilang Dito sa sod, okay na dito. Wala na bilhin. Oh, wa na. kamlakaw. Murag tunob na lang. Ilang Ya. bag pati bugata. Ha? Ang Padong iba. Unya na siya kagabi daghang sapatos. Ha? Ano ko dagmong sapatos? Oh, unya. Kinsa? Angko, kisa kani. Okay. Nangabot mami kalit na tingan tagbalay. Kuya, ato na ko na kay 25 ni John Del ha. Salamat. Oh. Tuwa na, naglukdo na. Unya ang cellphone mag magsige mo Di, nag-video. di man na maibot. Ana ra man na. Sige, ako lang magkuhan. Thank you kayo, Maring. Thank you, Ari nami. Sige ba. Oh, sige. Di na ang naglukdo. Mga gulay. Ay, abli man imong bag, ter. Abli? Wala kog sarado, tir. Wala ka kay Ako be. namdi imong kuan diri pang Palihog ko, Maring. Ano man? nilay. Ngan. Oh. Hala. Ang star. Ay, hala ka. Patay na asa naman tong tagadala. Naasa naman tong tagadaan, na. Kuya, okay ni sila ba kay Oh. kuan nila. Impas na. Wa nang panginabuhi, nahabilin. Aw kani isan. Ay patagak. Ah, dili. Asa naman to si Angel man tagadala na. Hala, di ay kupras pa di ay din eh, oh. Layas na. Lubi dito yung gitabuna, nakatunog ra ba ko? Oh, lubi bitaw to. Ingo bitaw ko. Kay nagbutas na. Kuan Sige, ad Salamat kayo. adto na mi dahil naglukdo sa akong luyo. Igurot. Da, pamukid pa mo. Oh. Paguna dito tir kay dako man ka sa unahan tir. Ngano nga man nagikarga sa motor? Agoy Ginoo panabangi. Oh. Diara ang kabukiran. Kabukiran mga bay. Asa naman ron sila? Mapasan pa unta tagsaging o sa kabulig. Pero di naman madala, daga na kay tagdala. Ma'am, ayo lang nauli ko eh, kay makautot ta ni atong Patay, dyan ang imong utot, green, pula, yellow. Kay katong, itom, baho ka ito. Unsay color ana imong utot? Toy saging ay dagko kayong bulig. Ara. Yellow pala yan. Uy, tir tanawa to ra ang butong tir. Oh, dara ubos kayo. Dagko sa butong. Oh. Dako kay daghan ag unod. Tuara si kuan ay si Manang. Naglukdo na na yang malita di sa bukid. Asi tayo. Moist. Pistot na yung moist cake diri. Anara. Choco moist. Choco moist. Tira ay si katawa tira ki. Tungas nagbukid tira nga kung tagmain ni gabot baba. Ay. Pistot. Lahian ang ganing dugay ang kita wa ka sa kaaning bukid harang nga nga ka. Hala ni init nagmaadyo. Taysa. Pahulay sa. Oh. Pahulay sa. Dito ako nahubog kagabi. Tinabihan akong kulapo. Oh. Ala. Unya, naguna naman yun sila kay mapasaanin pa yung ano, suka. Diyos ko po, Rudy, saan na ba yun? Ay, kabaw. Unya, maglingkod ka pa diha. No sa pa tamabot ito sa ibabaw? Tiki akong gikuan. Ha? Ayaw sa lingkod ba kay gihangak biya ka? Ayaw lingkod ba kay mong dugo? Ha? Imong dugo Ano bitong nag-circulate pa. mag-hike mi mo na sila nga dili mo lingkod Okay, nag-circulate pang dugo. kay mas makadaot. Oh. Unya. Asa na? Tinsya, wa man ni pus. Uy, Asa na naibak nay. knife back and front. Hala ka. Tuan na. Daghan pa mag mga cellphone. Times Asa naman tong Yeah, kuan. Times sa mga boy ko na sa yuta. Hindi man mapus ni uy. Nakabilat-bilat naman taan ni uy. Hala, ito pa'y natagak time sa. Agoy, nanghawi ko. Saan na kayo? Higot pala niya ito. Hala, sa mga bay, hangak ako sa bukid. Taas pa kaimig sa kaon, ta pa dito. Paingon pa dito. Oh, naisli ng enemy. You smile the enemy. Kuya, ba't kayo itong dito sa simala, no? Oh, Mga color. Halata. Nauna. naiwan na tayo, Ter. Hindi pa tayo nakaawan po. Asa ko nang higwi dito. Oo, naiwan na kami. Diyos ko po, Rudy. Ikaw na balik mong kwarta gilubong. Asa man? Sa ihi. Hala, oh, nagngihi ako. Tapos nasabawan yung kwarta ko. Nakabawan. Kaya nalaglag. O sige, tara na. Ready na. Naman niya akong ulo. Ako na pudlok do. Kuha sa tag-unas. Atong i-ano, i-puro, i-ano, i- luko natin. Muchat-chat tayo. Habang may signal pa. Mag-live day ka. Muchat muna tayo. Kadiyot. Ha? Wala na, di na. Maiwan na ta nila. Dir, maiwan na tayo kay mangsuka pa. Asa din suka ko ahon? Kasi ibabaw, magpasaan pa tayo. Wala, tuwa na. Gisundo na ta, Tir. Kuya, silang ilong nuloy. Dali, man. Hmm? Naan na sila dito? Kung ano ba isiguro kayo na? Oh. Sige na, Tir. Kay wala na, nahulot na yung oras natin. Sige na, sige na. Kaya ari na no. Asa yung cellphone? Wala na space. Wala na. Nahurot na. Sige, sugod. Oh, sige. Tanay, nakautot. Hindi na mugutot na as angel dudong. Delikado. Habang buhay. Habang buhay ka. sila magdumot. Magsige ka tawa habang buhay. Habang buhay magkatawa. Amatin mo gahapon tang utot hangtod karon. Katawaan. Hindi makita nila si ate. Magkita oy karon mangutot jud ka layo jud ka kay makitaan ta ah. Kailangan yung walay tingog. Way tingog ang utot. Oo. Man. Kailangan walay tingog ang utot nyo. Delikado. Kasi pag may tingog yan, di nila malimutan. Siya, anong tingog yun? Soprano, baho? Ah, Wala, narang buko ko. oh, andyan na. Kasing tangkad lang ni Ter. Ang buko. Oh, selfie ka muna dyan sa buko, Ter. Doon sa malapit, ate. Wala na kami nakapamutong, ate. Wala na time, kay namupo pa migpaliya og mga batong. Sunod na lang, te. Oh. Hala. Nandyan. Ay, igo pod ma. Igo pod ma. Himo na siyang patay na butong. Wala na. May hinog, may hinog, may hilaw, may patay. Dito, dito te, katong usa ka bulig tir. Mama Irene, matagal, matagal kami. Kay na ano yung naglukdo ng malita, ang tagal niya. Naglukdo siya eh. Eh, hanga ka eh, nandito na pala sila. May pa gipadana sa mut Umao lagi, wata ka na huna. kang buang. Ami na bi kay ako lukdo. Hangak ako. Mas hangak kung kung maghinay taglakaw. Oh, masangak gani. Lagi mas kung an kung dito dito itong lakaw. Nag-selfie pa siya, agi selfiehan ti kadabi. Diri ba, diri oh, ari ba? Kini daghan eh. Oh, kana. Nga, mag-selfie pa siya. Sama ni nag-andar pa ni. Oh, nag-andar pa hindi. Uy, magpasinsiyo ka na eh, sinsiyo sa ami. Pasinsiyo ko te. Kay wa mi gratis motor, okay ra te. Oh, dara. Tinurot na sisiyo binayad sa kuan. Kaya naka-ready na dai te. Thank you ha. Nang nangay rin na. Ingon ko. Mi, na kay sinsiyo mi, pasinsiyo sinsiyo is inday. Uy, nag-andar ni day kay akong Oh, nag-andar pa mama. Kanang unsa Oh, man? maghimo sa kog luko ha kay. Oh, sige, magawa ka luko. Eh, ano mo sa kanila kay ikaw na pud ang maglukdo. Oh. Yan, ato ka. Bay, may nalingkod ka dito sa... Sige, kay maglukdo na mi. Oh, sige, kay maglukdo na si mama. Oh, ayan. May nagpuli na ni mama sa ano? Sa paglukdo. At guniter. Ay, na ano man. Nalagyan ang buong na shampoo. Ari bi. Idunol mo muna sa aluko niya. Alam mo ni sa unang panahon. Oh. Oo, ano Ay, hindi yan. Unas. Unas ang ginagawa. Oo. Ito, social na to kay Sarong. Oh. Uy! Ala! Ala! Dalian, ay tarungin mo! Tarungin mo! Tarungin mo. Oh. Oh, okay na yan. Sige, sige. Pwede Anak, nang Ginoo ko. Pwede nang hindi hawiran yan. Oh. Iya, Diyos dad ko. akong kuantir. Buo antir. Dalhin mo yung buongon niya, Ter. Bag ate. O sige lang, apira ng bag. Oh. Diyos ko, ni mga riyadahay. Sige, paakyat na ta dito sa bukid. Tara, buntod kayo. Dito pa mi sa ubos gikan. Yung buongon naman sa'yo, Ter. Kaya hala, malaglag ang pulo. Ap, apo. Ang malita, ang liog. Ang malita, ang liog. Dalhin mong buong antir. Ang malili, maluoy kas malita, maluoy ka sa liog. Aw. Wa mi na ni udto kay Di na makaya. naon. Di na makaya lagi, di masulod. Ah, ang mga bata nagdali kay ato ra sila sa Jollibee. Ato lang sila kaon sa karinderya, te. Salamat ni. O, dito sa, kung karinderya, naa naman ko'y gamato yung karinderya. Dito lang may maniod to. Oh, sige. Salamat, ate, ha. Salamat. Larga sa mi. Oh, sunod na lang. Sunod pohon, balik pohon. Ganun sa ka, ano? Panglaag mo dito yung Pasko. Ha? Manglaag mo Pasko ba? Giinan mi na ko siya, panglaag mo Pasko. Kamu na po ilaag. O, kana. Magkuan ta, mangayo tayo. Pwede. Unya, maiwan na. Ate, mangayo migtang kay ikulot. Sa balangoy, okay ra? Doon, dito, tir, kay daggo, tir. Oo, ikulutan man kuman siya kay flight niya ugma. Flight siya bukas, pauwiin Davao. Oo, ako magkulot. Mag-organic kulot kami. Man daw ni. Ay, hindi man yan ang buhok niya. Piki man yan. Siya nga. Kulot naman na imong buhok. Piki yan ate, oy. Sige, hawiran mo, tir. Hawiran mo muna kay manguha ako. Mga ilan kaya sa buhok? Di, mahaba yung buhok ko ate. Ang buhok ko mahaba. Ha? Ang buhok ko mahaba hanggang dito. Oy, kung saan din na ka na diyan? Wig. Awi, grabe yan. Imo, nilukot ang imong buhok. Oh. Para dili maabugan. Mura, mura, gilukot. Tapos kubog to ron siya kay yang kuluton. Taas kay kubog. Ay, wala na din ka nag-video? Ay, naa pa man na. Naa pa din eh? Di lagi makita diri. Ay, tayo man na. Wala na, kita di kung naong. Duol kayo. Pakanpot man na. Sakto na ito, tir. Oo. O, sige, tara na. Kaya nabiyaan na tayo. Thank you, Inday Kabkab sa balanghoy nga pangkulot. Magkulot ako ugma kay mag-flight ako. Oo, ate, nanguha kami. Salamat, ate. ah. Salamat sa Ipitin balanghoy. mo yung aglot sa gabi ko, tir. Ay, O, sige. gidala. Oo, lutuin. Paksiwin natin yan doon. Kaong ka, ana? Te, thank you. Dara. Kung nagpakulot man siya. Oo, ako ang magkulot. Kato. Kuha na ko ni siyang dahon niya. Ha? Oh, lami kay ni kulot. Oh, kay big man. Ituyok lang ang iyang buhok sa kuan ba, balangoy. Nya imong ilak. Oh. Thank you, tiha. Oo. Sige, darang kabukiran. Oh, ito ang bukid dito. Yan. Doon pa kami galing sa baba. Oh. Ah, hangak ako. Ah, wa nakita na putol ang ulo ko. Huwag mong putulin ang ulo ko. Hala. Di man na di. Oo na. Patay. Patay, masiligsan tayo. Padaplin muna tayo. Oo, uli na mi kuya. Eh. Oh. Kaigang. Ha? Oo. Abalabal. Balabal, parang single motor. Oh. Habal-habal lang tawag kay ang nanakay mura mag naghabal kay nagdalikuray. Oo. Eh. Hindi. Kaya siya habal-habal kay nagtalikura yung mga nisakay. Eh, kahangak ko eh. Diyos ko po, Rudy. Ihangak ako. Manggawas talaga yung mga pots natin dito. Kasi buntod siya, tapos balugsong naman. Oo. Malala pa ito sa Sumba. Hala, nawala na yung naglukdo lang malita. Naiwan na tayo. Ayan mga bay. Pang-organic na panghilo sa lubot. Tapos pangtambal pa yan sa mga samad sa lubot. Kung may kagid-kagid kayo, oh, matambalan dyan sa mga ano. Gamot, marami. Oo. Ang ganda dito sa bukid nila, Mama Irene. Oo, sobrang ganda. Ang laki ng mga lunggay. Oh, wala nang nakakuha dyan. Dami pa butong dito. Hindi makaya kain. Ay, kabaw na balintong. Ala, balintong kabaw. Ang kabaw na balintong. Sao na lamang. Huh. Ayan, lugsong kami ngayon. Maya, doon sa kabila naman, angat naman kami. Dito, patag sa kabila. Oo, akyat naman. Kasi sinadya ng Diyos na may patag kasi para makaginhawa daw tayo gamay. Dako tanaw ng kalsada kung nasa video na. Oh, Pero kung alam niyo lang, ang liit. yan liit. Oh, ayan na. Diyos ko. Hingal ako, pare. Saan na kaya sila? Saan na? Oh, ito, lugsong na tayo dito. Lugsong na. Tapos, akyat naman. Sana, nakatulog na yung motor natin. Agay. Baka ano yan, similya yan. Oh, diri, diyan naman ka, diyan naman ko nangihi kato na bisbisa na si Siyo. Nandiyan pa yung bunal ngayon, naiwan. Oo. Oo. Kay handos yan sa kuan sa merkado. Arbiso ng kamunggay, deliver nila sa merkado. Barato ra ilang baligya. Eh, sige naman ang pamunging eh. Okay. Hoy, kumusta man kayo dyan? Ito, akyat na sad kami. Hala, te, padaplin muna. Andiyan naman si Kuya Joy. Ter, ayan ang bunal, tiray. Ayan ang bunal. Ayan o, naiwan kagabi. Ay! Sige. Ha, dili oy, dito sa may bunal ako nang ihi. Ay, dito na. Oo. Ah, tura ang motor, tingnan mo, nag-vibrate paakyat. Ang taas na. Ang taas na to dito, paakyat na to dito. Itong dahon ng balanghoy, ter, isama mo dyan sa dahon ng gabi. Sa udlot ng gabi. Pero mamaya na, doon na, kay pandong ko muna. Pandong muna. Kay init kayo. Ano, ter? Ano, ter? Init is real. Masaya ba yung bukid natin? Masaya. Init is real. Bakilid is real. Mama Al, mega love shout out. Na ano talaga. Nadala ko na dito si sister. Ang dala ko na mama, ikaw naman ang dalhin ko dito ha. Oh, Bilisan mo na, mauwi ka na. Mama. Dalhin kita dito, mama. Sabi mo, mag-practice na ka og walking. Kay taas tag lakunon dire. Oh. Agoy. Diyos ko, naghingal ako. Oh. Tapos may isa pa talagang buntod kayo. Pinakalas na akyatin namin bago kami makasakay ng motor. Oh. Bakilid. Yan na, bakilid talaga doon. Nahangak ako. Angat ako. Ah, dako ang butas ng ilong natin dito. Eh, Tubo, tubo. maglaki ang butas ng ilong dito. Tubo, tubo. Tubo, tubo, tubo. Alam mo din ba, Jam? Oh, yan ang badyang, 500 ang isa. Pamay na kayo dyan, oh. Parang gabi, no? Oh, pamay na. Kusa Katul lang kayo. yan nagtubo. Katul kayo na, Tir. Tara na, Tir. Dito na tayo ginhawa sa motor. Naiwan na tayo. Oh. Yan na. Whew. Nakaginawa na gamay. Tas Yan, nandito na kami sa patag. ginhawa gamay, tapos saka na pod. Oh, tapos doon, akyat na po. Saka na pod. Ayun no, to akyat pa mi dito. Buntod katong naihawan. Bukid Mercades. Mega love shoutout. Op. Oh. Magkit naman tayo, mainit masyado. Oh. Oh. Hanga kaayo eh. Ayan ang kapayas, Ter. Kapayas. Walang magpansin dito sa mga kapayas. Oh. Saan na kayo? Nahangak na. Andito naman ang bakilid. Bakilid na naman. Whew. Bukid is life. Ay, mapawisan talaga tayo dito. Maraming singot. Yan, madaming titilaok. Lami kayong ihawan. Agoy. Tabang, mananabang. Ito na, isa ka na na. Buntod kayo na. Sige, muntura. La, sige, sige. Saka. Oh, dito. Huwag mo na sila magmasok. Whew. Andito na kami. Dalaga na tayo. Ha? Kinsa man? Ah, suka. Suka. Inso, inso, inso. Sige, nandito na kami. Maglarga na. Nakaready na ang mga motor natin. Mega love shout out. Apil mo sa kwan? Sa Bayran Barkadas? Wala mo apil? Ah, asa man sila ron? Shout out lang, Avatar. Usa, Avatar. Avatar Barkadas or Avatar lang? Avatar Barkadas. Avatar Barkadas! Avatar Barkadas, ini sila. Sige mga bay, dito na kami. Thank you for watching, Tir. Bye-bye na diha, Tir. Thank you for watching na.